wala gyoy bata nga naumol sa tiyan sa usa ka inahan nga sulagma or by chance ba. Doon na gyoy specific nga plano ang Ginoo. Mao na gihisgutan sa atong unang pagbasa nga diha pa lang ko sa tiyan sa akong inahan gi planuhan ang daas Ginoo. Mao nang matod pa sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Sinan ka napastiyan nanay plano. Paragod aning atong gatukod tag building karon sa atong kumbento, sa wap ana natukod duna nay plano. Nya kadtong plano mautoy sundon aron mahimong tinuod og lig-on og makaayo ang maong building. Pero supakon tong plano, makadaot na ang building. Peligro ng malusno o kaha maka sa pailain dihang mga depekto. Sige, lingian na imong tupad. Ing nakaibaw kag unsay planos Ginoo nimo. Sige. Ing na nagsubay kas planos Ginoo. O na si Juan gipadala, Juan Bautista ba? Tungod kay daghang mga tao nga nagsigi na og sunod sa yawa. Ang yawa ni aginas kalibutan. Unsa may tumong sa yawa diri sa kalibutan aron gub-on ang planos Ginoo. Gub-on ba? Iyang i-destroy. Iyatang gitawag og tintalon or linglahon. Malingla ta ba? Muna diri sa unang pagbasa, ikaduhang pagbasa gihisgutan nga si Saul man gihisgutan dinhi, nalingla si Yawa katong hari sa Israel. Giwagtang siya sa Ginoo, giilisan siya ni David. Si David gidaig sa Ginoo kay nagsubay gid siya sa kabubuton sa Ginoo. Namahinon siya mga sala pero mubalik gid siya subay sa Ginoo. Gitawag siya og the faithful servant of God. Nya ang gasunod ni David, daghan kayong mga buangon sugod sa iyang anak nga si Solomon. Daghan kayong mga binuang supak sa Ginoo, nabungkag na sad ang katawhan sa Israel. Nya unsa may sunod nga gisaad sa Ginoo, ang ako nagyong anak mo'y akong ipadala aron muhatag og sakto nga pag-interpret sa planos Ginoo nganong naay kinabuhi nga gitawag og tao. Na si Jesus na, pero sa wa pa si Jesus, matud pa ni San Pablo, dunay gitawag og Juan. Kinsa man ni si Juan, anak ni Zacarias og ni Isabel. Nya unsa may gibuhat ni Juan? Gasunod siya sa planos Ginoo. Iyang gisangyaw daan ang planos Ginoo. Nya unsa may mga pamaagi aron dili ta masipyat sa planos Ginoo. Unsa man? Bawo mo. Nangamatay naman tingali mo. Nahibaw mo wa. Gikos gantingog nahibaw o wa? Wa? Mga tiwasuno na lang mo, wapag mo kay baw. Sige, tagaan ta mo mga pipila ka mga punto na makuha na to sa ato rong gibasa o sa kinabuhi ni Zacarias, ni Isabel o ni Juan. Una, kinahanglan dili kita mutuo dayon unsay isulti sa mga tao. Ayaw gyud sunod dayon sa gisultis mga tao. Sunda gyud ang Ginoo. Tarunga gyud analyze kung nahaom ba ni sa sugo sa Ginoo. Bisan pag ang tanang tao misulti nga sakto na, ayaw gyud. Tanawa diri.
sa paghatag lagngan sa bata. Paghatag og ngan sa bata ba? Gisupak ni Isabel, gisupak sad ni Zacarias ang mga tao nga nagsulti nga mauningan sa bata. Karon tan-awan ng inyong mga bata unsay mga ngan. Sige. Gana ingna na imong tupad diha kinsay ngani mo. Ingna nasubay na gustos Ginoo. Gapataka na lang taghatag og mga ngan oy. Kitang mga Cebuano, kitang mga Filipinos, dili na mao'y gustos Ginoong mga ngana nga i-combine nga hastang mga spelling inyo nang gipang-usab, ang naandan nga spelling gipang-usab, gipang-ilisan og daghan kayong mga klase sa spelling sa ngan. Na di na kita kasabot ngano man gusto man ni nako, gusto man ni sa akong mama, gusto man ni sa akong asawa, gusto man ni nako. Gusto ka na sa Ginoo. Kana. Hoy. Sama ko niya mangkontutukan. Kana ngan pa lang na ha, sangan pa lang daan. Na ana di ay plano ang Ginoo unsay ngan. Kay ang ngan sa tao mao man ay sigihan natong sangpit. Nya kun ang ngan sa tao related sa Ginoo, sa sige natong sangpit sa iyang ngan, ang Ginoo mukuyog nato. Simba ko kun ang ngan nga imong gihatag related sa demonyo, sa sige nimong sangpit anangana, ang demonyo mo'y musod nimo. Okay. Usbagling imong tupad. Ina kanangani mo, hay man na masumpay sa Ginoo o sa demonyo. Kining ako siguro jud ko Kristensyano na amanis almanaki, di ba sa atong simbahang Katoliko na amanay almanaki aron guide unsay mga ngan kay related na sa mga santos, related na sa Ginoo ang mga ngan nga gibutang diha sa almanak. Pwede nimo in-Ingleson, pwede nimo binisayon, pero related sa Ginoo, sa mga santos ana. Uy, i-relate na mas event kisay nga sa imong anak idsa nga naman nabuhat man ni pag idsa revolusyon gatinukhangay man dito kilid panahos idsa revolusyon idsa sa may ngan aning imong bata RC nga naman pag tinukhangay na mo RC may among giinom RC sad i-relate na lang ba sa mga imno noon ana. Unsay nga ani imong anak Valentines. May di kay Diyos nun. Nga naman siya himo gini pag Valentines dito sa Hagunoyan. Bisag kung sa lay panghingan. Kana ha, mo na una. Ikaduha. So sa to una, supaka or ayaw dayog tuo sa isultis Ginoo. Ana. Ikaduha nga atong hinumduman kinahanglan ang atong binuhatan nagdala og kaluwasan. Ang atong binuhatan ba makaluwas, tanan nga atong buhaton makaluwas. Kanang pagkiskis sa kilay makaluwas na dili. Ito ba kung dili makaluwas ay nala nagbuhata. Bitaw. Tanawang imong sinuloban, kanang imong gipang sulob, kanang magsulob ka ng spaghetti na lang, pakita-kita ng imong dughan kamo mga babae, pakita-kita ng pusod, short, makaluwas na dili. Kusga. Kanang patato-tato na to, daghan na kitag mga tato karon, daghan mga babae lalaki siging tato, makaluwas pa na dili. Ay nalang mo tutok-tutok anang inyong tupad diha kay kanang imong pagpaningil anang utang makaluwas na. Pamalandong ba makaluwas ba? Kanang imong pagpangural anang imong yuta, kanang imong balay, imong gipanghingin lang ng mga tao diyang gitawag ni mong squatter, makaluwas na dili. Pamalandungi lang. Kanang imong pagpadako sa imong balay,
nya tuara ba mo gawas nasod nagpuyo nya imong balay porti nang dakua wa ra bay taong gapuyo makaluwas pa na dili. Kaning pagpangulikta din simbahan kanang inig misa mangulikta makaluwas na dili. Kaluwas. O kana hug jud des kulikta. Kana kanang pagpamaligyag slots unsa man na kanang pagpalit og slot makaluwas na dili. Makaluwas. O kana palit yung slot. Pastilan ka mao man day mo. Kanang imong pag tinarong og trabaho diha sa gobyerno og diha sa imong gitrabahoan nga kompanya kanang pag tinarong nimo og trabaho makaluwas dili. Makaluwas. O ayaw pag binuang, ayaw pag korupsyon. Kining akong pagmisa makaluwas ni dili. Makaluwas. Yang magkita-kita Miss Madre makaluwas na dili. O, makaluwas ay magkita minaunsa. Ang magpiniyongay me. Madre ko na di magkita gyud mi pare ko. Kamu no pataka lang sa mong hukom. Magkita ra oy, wa ko mag-ingog unsa diha. Buhat kita ba? Hi sister. Oh, hi father. How are you? And siya, praise the Lord. Di na maayo di ay. Makayo na eh. Kanang mga manag-uyab nga mag-date o niya magsigig layog-layog, makaluwas na dili. Kamu mga buangon ra ba mo diha? Wa di mo maglayog-layog di ay. Oh. Kanang pag-maintain anang virginity o purity sa babae o sa lalaki makaluwas dili. Makaluwas. Kamao kaita. So congratulations. Pero kumusta man karon ang imong gibuhat makaluwas o dili? Bahala na mo diha. Ikatulo nga timaan sa planos Ginoo nga masubay gid nato kinahanglan nakasintro ta sa atong mga plano o mga buhat nakasintro sa pagwagtang sa sala. Ang sala gyud mo'y number 1 natong kontrahon dili ang makasasala. Sala kanang pagpuyo-puyo sala. Unsaon man nato pagwagtang magpakasal. Kanang kabit-kabit sala. Unsaon pagwagtang magbuwag. Kanang sigig tan-aw ng porn sala. Unsaon pagwagtang ibaligya ang cellphone ug ang TV ibaligya nya ipalit na lag-slot. Kaysa magtinir ka ana, magsigi kag dug anang imong cellphone nya tan-aw ng porn. Wala. Kanang siyabo, pagsuyop anang siyabo, sala. Unsaon man ibaligya. Di bita. Ay na nagibaligya kay mahal ipalit nun yung slot, okay ra sa tingali pero ayaw nagibaligya kay nagbaligya nimo na suyupon man na daubi na lang ng siyabo. Ayaw pangwarta pinaagig siyabo. Kanang swertres, kanang pagsugal anang swertres sa mana maka sala na dili. Ang sugal sala. So ayaw na lang apil, ayaw pamasin diya sa swertres. Ang imong ipalit og swertres nga ticket, isod lang nag-alkansiya. O kada adlaw ka nagpalit, kada adlaw sa ka nagsod sa imong alkansiya. Tanawa, di ba dangtag mga usa ka tuig doon nagyug kay makuot-kuot. No? Mao na siya, likay ang sala. Ang namalit na tog slots, nakatambal na ni ilang sala. So salamat. As of yesterday, ang atong halin sa SBF DAG, niabot nag 28,190 ka slots. Pakpak. Gusto mong mapapas inyong sala, kamong naay kwarta, yapay 47,810 ka slots na tag 500. Palitan ninyo, di ba? Dritso gyud mo sa langit. Di ba? Sa ako sang 19 slot challenge, sa akong ika 19 years sa akong pagkapari,
nakadawat na taas of yesterday og 147 ka 19 slot challenge. Oh, pakpak. Salamat kay ninyo. Napay ni text na ako, Father, nasayop man kog budget sa akong kwarta pero willing yung kong mupalit og slot. Nako, sige, kaning 19 slot challenge i-extend lang ni nato whole month of June. Kung naapay mo hatag, sigihan lang gini nato kwenta. Ato na nato kwentahon, inigtapos na sa June 30. Sige, pag 19 slot challenge mo, kay total, ang akong celebration sa akong pagkapari, whole month of June man gini. Kaya ang akong ordination, June 22, pero ang ako sa kantamisa, June 28. Doon na lang kayo katapusan. Nang tapusan lang na ninyo, pero di na ni nato sige challenge kato na lang nagplano ba nya month end pa makapalit ato lang ng dawaton. Kining tanan mga igsuon mao ni ang mga kaning tulo ba unsa to ayaw tuo sa tao, tuo Dios Ginoo, kaduha sa to'y kaduha ang atong mga buhat makaluwas, ikatulo ang atong mga buhat makawagtang og sala or ang atong paningkamot nga mawagtang ang sala. Kini mo'y gibuhat sa mga santos, gibuhat ni San Juan o gibuhat ni Kristo dinhis kalibutan. Kung ato ning buhaton matag adlaw labi na kitang nanimba dinhi, daghan kayong kausaban nga mahitabo, nindot na kausaban, pero ato ganining pabayaan mosunod kita anang gisulti diha ros mga tao, same-sex union, paputi anang naong kanabang kutob na lang kita diha, pablan anang buhok, panindot anang mga balay, pamalit anang mga sakyanan, padaghan anang kwarta, kana na lang atong sundon nga kultura, mga impas kita. Muna'y hinungdan nganong naggubat na karon, naggubot na, nagsigi na ning linog, sige na ning flash floods, daghan na kayong nangamatay tungod anang maong mga kinaiya. Wa na'y kaning gitawag nato kalinaw nga tinud-anay ang atong katilingban. Daghang na stress, daghang nagdepresyon, daghang naghikog tungod anang mga tawhanon nga mga pamaagi. So si San Juan nga magbubunyag nagpahinomdom nato simple nga kinabuhi ang iyang gipuy-an didto ras kamingawan, nagsulob rag panit sa kamilyo. Simple ba? Yanong kinabuhi, pero way sala, putli, balaan nga kinabuhi. Ngilingi ay mong tupad. Ing nasugod karon tumano na nato ang asugod karon isalikway na nato ang sala. Sige, ingna. Ang wa mulingi mga sad-an. Ingna isalikway na nato ang sala. Nya ang imong gisultihan, ang imo rasang kapuyo. Nya unsao man ana, magbuwag na ta. Ana. Di na ni nato padayonon kay makadaot ni. Di na ta magsigpuyo-puyo. Ang imong gikat sulti sad karon, ang imo sang kapuyo nga isig kalaki. No, kay pulos mo laki, inahunongon tanan ni. Ngadto na taglain, adto na tas babae. Ang imong kapuyo karon pulos sad mo babae, hunongon tanan ni, mangita na taglaki. Puslan man haron ta mahimong balaan. Kana inasakita sa dana sagdi lang. Nya ang kapuyo sa pare unsa man? Ang madre man hunongon tanan ni ter, mangita na tag Ginoo. Ang kuyaw ang kapuyo sa pare ang sakristan, hunongon tanan ni. Hunongon tanan ni ala dito. Ano lang ka? Kanang paghunong sa sala aron ta maluwas. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo.